Apon usab mga Bible students, niya na sa atong klase karon sa atong subject nga theology. Okay? The word theology means study about God. Okay? So karon ang atong topic is the powers of God. So under sa atong subject nga theology, ang atong topic karon is the powers of God. Ang atong text nata sa Revelation chapter 21 verse 22. Revelation chapter 21 verse 22. So ingon din okay, namoy Bible atong pagadungan nagbasa ni Revelation 21:22. And I saw no temple therein, for the Lord God Almighty and the Lamb are the temple of it. Okay? So mag-pray sa ta, dalaygon ka Lord sa katapusan. Thank you so much for the privilege you have given to us that we can study more about God. Lord, thank you so much for the authorized King James Bible. Ngay mong gi-preserve para kanamo. Nagangyok Lord, gamitin mga lagad o tudlui, pasabta ang mga Bible students karon. In Jesus' name I pray. Amen. Okay, so sa atong subject nga theology, under ana, mo ni atong topic karon nga the powers of God. So ato makita sa Revelation chapter 21 verse 22, and I saw no temple therein. Nagisgot ni sa langit. Nakita ni John the Beloved, kay during the time tuwa siya sa langit, ipakita siya vision sa Ginoo nga didto sa langit walay templo dito. For the Lord God Almighty and the Lamb, kining lamb din nating karnero ni, naghisgot ni Jesus. Itawag man guni si Jesus og nating karnero. One of his titles, nating karnero, kay siya man ang katapusang halad bayad sa atong mga sala. Okay, kay kaniadto gud sa Old Testament maghalad sila mga nating karnero or matabunan ang ilang mga sala. Pero ga picture out lang da ito ni Jesus Christ nga someday siya ang mamatay, magula sa balaang dugo, bayad sa atong mga kasalanan. Mo nang usa sa iya mga title gitawag siya nating karnero sa Dios. Okay, ang God Almighty din nag-refer siya sa God the Father, nga makita na to, o si Jesus Christ nating karnero, sila ang templo, temple of it. So didto unya sa langit, both God the Father and Jesus Christ the Son mo ang gitawag temple. Ibig sabihin, singular, because God the Father and Jesus Christ are one according to the Bible. Okay, so ato nakita dire nga na ang Bible wa gid ni siya magkasumpake. Sakto gid ang giingon sa Bible nga I and my Father are one. Okay, kun imong tan-awon din usa lang ka temple didto sa langit, pero kinsa siya? Ingon ang Bible, the Lord God Almighty and the Lamb are the temple of it. Sa Matthew chapter 28 verse 18, nag-ingon usab din all power is given unto me in heaven and on earth. All power tanang kagahom sa langit ug sa yuta naa sa Ginoo. So the powers of God is the topic we have. Four main things we have to consider concerning the powers of God here on earth. Una, number one is the Holy Spirit. Ang Diyos nagahatag o gahom kanato nga mga magtotoo din sa yuta through the Holy Spirit. The Holy Spirit is the third person of the Godhead. Naibalo kita niya na. According to Acts chapter 1 verse 8. So i-take note lang ninyo ang mga verses. Acts chapter 1 verse 8, it is said, but ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you. And ye shall be witnesses unto me both in Jerusalem, Judea, Samaria, and into the uttermost part of the earth. Okay? Ye shall receive power after that the Holy Ghost or the Holy Spirit is come upon you. According to the Bible, tanan nga nagdawat ni Jesus Christ nga ilang manluluwas, gisilyuhan ta sa Holy Spirit. Gisilyuhan. Hangtod sa adlaw sa pagtubos or sa rapture. So, sa dihang ang tao nakadawat ni Jesus Christ nga iya manluluwas, naa natay Holy Spirit. Siya ang naghatag na tugahom aron makapang-witness ta sa kaluwasan sa Dios usab nga atong naangkon. Maisir usab nato ngadto sa uban. Okay? So, example sa iyang power to understand. Kung wala ang Holy Spirit diri sa ato, kung dilit tinuod ang tao luwas, makabasa siya sa Bible pero di siya kasabot. Nga naman,
ang muhatag natog power to understand the Word of God is the Holy Spirit. According to 1 Corinthians chapter 2 verses 9 to 11. I-take note lang na ninyo or makita ninyo nga ang luwas lang tinuod mo ang makasabot sa pulong sa Dios sa Bible. Okay? So power to understand the Word of God. 1 Corinthians chapter 2 verses 9 to 11. And then power to witness. Sa atong text, so diri sa Acts chapter 1 verse 8, ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you, and ye shall be witnesses unto me both in Jerusalem, Judea, Samaria, and into the uttermost part of the earth. Kining Pilipinas layo na kaayon ni sa Israel. Mauna ni siya ang gitawag uttermost, pinakatumoy ng bahin sa yuta. Nakapang-witness ang mga magtotoo hangtod dinhi hinungdan nga nahimo pud ta magtotoo because of the power of the Holy Spirit. Another example, power to discern something. Sa 1 Corinthians chapter 1 verses 12 to 16. 1 Corinthians chapter 1 verses 12 to 16. Power to discern something. Gani daghang mga butang nga gipadayag sa Dios nato. Bisan wa pa nato maadto, pero iyan ang gipadayag through the Holy Spirit. Okay? Unya tanang luwas may Holy Spirit. Ikaduha, the second thing we have to consider is the Holy Bible. Kining Holy Bible, power ni sa mga magtuto. Power ni sa mga magtuto. The Holy Bible, the authorized King James Bible. In Hebrews chapter 4 verse 12, the Bible says, Hebrews chapter 4 verse 12, for the word of God is quick and powerful, and sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and intents of the heart. So inana ang Bible, dili basta-basta ni, quick and powerful. Unya mas hait pa sa espada nga duhay sulab. Kay madutlan man bisan unsa kagahi sa tao, maminaw ka sa pulong sa Ginoo, dutlan ka gyud. Daghan kay mga masamang tao nga naminaw sa pulong sa Ginoo karon nahimo ng mga magtotoo. Nasurindir ang ilang kasalanan, nakahinulsol sila og karon nakaangko na sa kaluwasan sa Dios, because there is power in God's word, sharper than any two-edged sword. Mulagbas ni bisan pa sa kasing-kasing sa tao, o mususi ni sa mga panghuna-huna sa kasing-kasing. Inana ang word of God. That's why God preserved His word and has given it to us by inspiration. Okay, according to the Bible, gihatag niya ingon nga inspired nga tuga ba ngani ka nato. Ang gitugahan niya ang iyaha ang mga magtotoo. Basa na siya sa Psalm chapter 12 verses 6 and 7. Psalm chapter 12 verses 6 and 7. Naapod sa 2 Timothy chapter 3 verses 16 o 17. Gihatag sa Dios ang iyang pulong nato ingon nga tuga. Kinsa gitugahan? Ang amigo sa Dios, ang kaila sa Dios, ang mga magtotoo. Busa ang mga magtotoo makasabot sa pulong sa Ginoo. Okay? Ikatulo. The third thing we have to consider about the powers of God is the gospel of Christ in particular. Kanang specific gid ba nga mensahe di sa Bible about the gospel of Jesus Christ. In Romans chapter 1 verse 16, Romans chapter 1 verse 16, the Bible says, for I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first and also to the Greek. Okay? So ato makita mga young people, mga Bible students, nga kining gospel of Jesus Christ, gahom, mauni, it is the power of God. Not a, but the. Ibig sabihin, the only power of God unto salvation. Kining maayong balita ni Jesus Christ. Unsa maning maayong balita ni Jesus Christ? Sa 1 Corinthians chapter 15 verses 1 to 4. 1 Corinthians chapter 15 verses 1 to 4. Nagahisgot kini siya sa tulo ka butang. The gospel of Jesus Christ composed of three things:
Christ's death, burial, and resurrection. Usbonako, ang gospel of Jesus Christ composed of three things: Christ's death, burial, and resurrection for our sins. Namatay siya bayad sa tumang sala, gilubong apan nabanhaw sa ikatulok adlaw sumala sa kasulatan. That is the composition of the gospel of Jesus Christ. Christ's death, burial, and resurrection. Ug sa diyang ang tao mutuo, mao nang gahom sa Dios aron maluwas ang maong tao. Kaya nga ikaw naluwas kay mituo ka, midawat kas kamatuoran. Ang imong sala gipakamatyan, gibayra na ni Jesus, ug si Jesus nabanhaw. Dili siya santo ninyo, dili siya santo Kristo. Si Jesus ang nabanhaw ug buhi na to manuluwas. Wala na to makita, wa ta makahibalog unsa gid ang iyang nawong. Ang kamatuoran mao nga buhi siya. Di pud siya taas buhok. Basta ang kamatuoran buhi ang atong Ginoo. Ug wa pay tawo nga nakadrawing sa iya ang dagway. Okay? So hinaot nga doon natin nakita, one can just believe the salvation of God by hearing the gospel of Jesus Christ. Ang tao di gid mutuo sa kaluwasan, di gid siya makasabot ani. Gawas lang kung maminaw siya sa gospel of Jesus Christ. Maminaw gyud because naisulat na faith comes by hearing and hearing by the word of God. Kamo mga Bible students, nahimo mo magtotoo karon kay naminaw man mo sa pulong sa Ginoo. Ug wala pa mo maminaw kay garbo kay mo, kay naamoy relihiyon, kay kontento na mo sa relihiyon nga wala magtudlog kasiguruhan. Hamtod karon, bisyuso pa mo, gapadulong pa mo impierno, wa pa unta mo'y kaluwasan. Pero salamat kay naminaw mo, mihumble down mo, nga tungod diyan na gikaluyan mo sa Ginoo, aron ka mo magmudangat sa tinuod nga pagtuo sa katubsanan nga gibuhat ni Kristo. So, because real faith comes by hearing and hearing by the Word of God. Once again, faith comes by hearing and hearing by the Word of God. Basta na sa Romans chapter 10, verse 17. Romans chapter 10, verse 17. Okay? So, once again, four main things we have to consider concerning the powers of God. Number one, the Holy Spirit. Mao nang gahom sa Dios nga nias kalibutan, naa sa matag kasing-kasing sa tao nga mituo ug midawat ni Jesus Christ nga ilang manluluwas. Siya naghatag na tong power to understand the Word of God, power to witness of Jesus Christ, that He is our living Savior, and then power to discern something. And then, secondly, not just the Holy Spirit, but the Holy Bible, the Authorized King James Bible. Gitawag ni siya quick and powerful, buhi ug gamhanan, sharper than any two-edged sword, mas hait pa sa espada nga duha ang sulab. And then thirdly is the gospel of Jesus Christ. Ang mensahe may tungod sa kamatayon ni Kristo bayad sa tumang sala, sa iyang paglubong ug sa iyang pagkabanhaw. Maunay gitawag gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga mutuo. Mauna karon naluwas mo kay mituo mo, kay naminawan mo ug nakasabot mo ng atong mga kasalanan gibayra na di ay ni Jesus. Okay, ikaupat nga butang katapusan is the prayer of faith. Last thing we have to consider concerning the powers of God, not just the Holy Spirit, not just the Holy Bible, not just the gospel of Jesus Christ. Lastly is the prayer of faith. What is faith? Faith is believing what the Bible says. Faith is not what you think. Faith is not what you feel. Faith is not emotion. Faith is not illusion. Faith is believing what the Bible says. That is what faith is. Okay? Sabang nag-ampo, nagpray, nagatuo usab sa pulong sa Ginoo nga ang Ginoo makahimo, matinud-anon siya, gamhanan siya, makahimo siya, makatubag siya. In James chapter 5 verses 15 and 16, James chapter 5 verses 15 and 16, the Bible says, "And the prayer of faith shall save the sick, and the Lord shall raise him up, and if he have committed sins, or if he have committed sins, these shall be forgiven him. Confess your faults one to another, and pray one for another, that ye may be healed. The effectual or powerful, fervent
prayer of a righteous man availeth much. So unsay giingon dinhi? Matud pa dinhi sa atong gibasa nga ang pag-ampo diha sa pagtuo. Nag-ampo ta, nagtuo pud sa pulong sa Ginoo. Nga design sa Ginoo ni aron makakonekta niya mag-ampo. Dayon siya maminaw. Ingon sa naisulat, call unto me, and I will answer thee, and shew thee great and mighty things which thou knowest not. So diri sa itong gibasa, ingon ang dinhi ang pulong sa Ginoo, the prayer of faith shall save the sick. Kadaghan ako ani. May panahon nga gikinahanglan gini mong pagtuo nga ang Ginoo mo ayo muhimo gid siya, basta nagtuo ka nga muhimo siya, talagang gawin niya. Okay, ingon ang Bible dinhi, the effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. Ang gamhanan ug may nitong pag-ampo, ibig sabihin matinuuhon nga pag-ampo sa usa ka taong matarong dakog kahimuan. Question, kinsay matarong nga makasasala man tang tanan? Ingon ang Bible, bisan kinsa nga naghinulsol ug mituo ni Jesus Christ nga iya manluluwas, gimatarong na sa Dios. We are justified by faith in Jesus Christ. Ug siya din nag-ampo ta nga nagatuo nga mahimo niya o makaya niya ug makahimo siya, mudungog siya, talagang mudungog siya, dunggon yuga niya. Hebrews chapter 12 verse 2. Hebrews chapter 12 verse 2, looking unto Jesus the author and finisher of our faith. Panahon sa mga problema, kabalaka, tutok ni Jesus. Kung sa imong baton, ampo. Dili ka mo tutok siyang rebulto. Wa may rebulto ang Ginoo. Kana mga rebulto, Diyos man na. Tuo diri sa pulong sa Ginoo. Tutok niya, salig niya. Unsaon pagtutok niya? Piyo nga imong mata. Pag-ampo diya sa pagtuo. Because the Lord answers prayer. Okay? Hebrews chapter 12 verse 2, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is sit down at the right hand of the throne of God. So ato makita dinhi nga ang Ginoo di ay mo'y mag-uugda o maghihingpit sa atong pagtuo. Panahon sa problema, panahon sa kabalaka, daw sa nawala na ang imong pagtuo, tutok sa Ginoo. Ampo, Lord, help me. Help me. Tabangi ko, dungga ko, ug ang Ginoo mo palig-on sa imong pagtuo. Because He is the author and finisher of our faith. Therefore, have faith in God. Pagbaton ug pagtuo sa Dios, and serve Him faithfully. For we are not serving a dead God, but we are serving the true and living God, the God of Israel, the God of the Bible, the authorized King James Version, the God of all powers. Inaot nga doon natin nakuha. Salamat ta kay na natay Savior, na natay Jesus, o ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta naa ni Jesus nga atong agalon. Busa suod kaayo, lakas kaayo ta, naaman si Jesus nato, siya man atong Savior, siya man ang atong manluluwas. At the same time, all powers naa na ni Jesus. Napa sa Colossians chapter 1 verse 16, Colossians 1:16, last verse akong i-share ninyo, nag-iyon din eh. For by Him were all things created, that are in heaven and that are in the earth, visible and invisible, whether they be thrones or dominions or principalities or powers. All things were created by Him and for Him. So, bulahan kaayo ka nga nagmatinuho ni Jesus. Unya, damorta makakaton sa dihang magtuunta, maminaw tag maayo, bisan pa during the time sa atong klase. Okay, akong i-recap gamay. Tulo ka mga instrumento or mga butang we have to consider diin ang Ginoo nagalihok sa iyang gahom dinhi sa yuta. Number 1, through the Holy Spirit, and then through the Holy Bible. Number 3, through the gospel of Christ, speaking of His death for our sins, burial and resurrection, and then the prayer of faith. Okay? Hinaot nakita ninyo, kompleto ta diha sa Ginoo, bisan niya pa ta sa yuta. The Lord is with us and for us. As long as naa na kay Jesus, nagdawat ka niya, ang gahom sa Dios gihatag niya nimo.
Ang Holy Spirit na nimo, ang Bible na nimo. Sapay na nimo, the Gospel of Jesus Christ na sabta nimo na nimo. Ikaw nga nakaangkon sa kaluwasan, ikaw lang nga makashare sa kaluwasan usab ngadto sa uban. And then prayer of faith na nimo. Kaya na naman kay pagtuo. Mituo kang Bible tinuod. Klima na habang mag-pray. That is what prayer in faith. Okay? So, diha lang tataman. Magprita. Dalaygon ka Lord sa way katapusan. Thank you so much sa among pagtuon karon. Naghangyo ka Lord, silyuhi ang mga nakatunan sa imong mga young people nga nagatuo kanimo. Dalaygon ka. You are great. To God be the glory. In Jesus' name I pray. Amen. Okay, sunod na po ta magklase. God bless.